Kisay ganahan dyan, libreng sakay. Ganahan lang, sir. O ma'am. Kisay ganahan, libreng sakay. Ganahan, libreng sakay dira. So, kisay ganahan dyan, libreng sakay. Sa ganahan. Sa ganahan lang. Bitin na. Ikaw sir. Tara. Mag-iskila ka. Salamat boss. Kinandre. Ha? Gusto niya magsakay sa kinan. Boss, salamat. Estudyante ka? Oh, estudyante, first year college. Pasay course na mo? Criminology. Okay. Oo. Pag-police? Oh, police. Ganyara ka nagulat ka sir? Oh, taon na po dyan. They always man puno good. Yung sakyan niya, ganang pauna na yun. Lagi sir. Wala yun naman kinapakati mo? Ang wala ko lingaw. Sa pangalan sa topic ko nga boss, yung vlog ni mo. Rans Motovlog. Motovlog? Motovlog? Rans Motovlog. First time mo malibre. Bago raman sad ko nagbalik-balik nga ni. Nag-standby mo kog mga pila ka bulan good. Sir, pangalan nimo sir? Christian. Sir Christian. Pero bago rin mo rin. Saka sa Juday ka? Taga Midsayap. Midsayap, Cotabato. Salamat tayo. Wala yung problema na. Kalibre. Kalibre lang. Salamat sir ha. Sige. Sige na, libreng sakay. Ikaw ma'am. Libreng sakay, kinsay ganahan. Libreng sakay. Libreng sakay dira. So, ma'am? Ulas? Okay na siya mo ha? Tara. Salamat ma'am. Ano sa ulas? Nay? Sa ka oras sa kaulat nay? Ha? Metro School. Kung abog nay, pwede anaon lang nimo, kanahan ka. Gunit lang bisag asa. Boss, oy. Libreng sakay. Okay na nay? Gunit lang bisag asa na ya. Nahiraman ka. Trabaho ka nay? Oo, food court, tagugan. Okay ra. Minimum ra magyapon dara nay no or minimum no. So may cook ra ka. Nay gasol nga session man dara no. Pwede na po dyan sa may kanang may ATM. ATM. Kriya na, dyan lang. Tabok lang ko pa sulod sa mga. Sige. Dito ka na lang ko kay dati na duulan ako ni Wato niya. Ay! Ano lang, nadulan ta ka? Oo, tapos wala lang po kaya ano ako, nakalitan ako baka nagtatanaw mo ko na dyan. Pagkatubang ako, nadudoon naman kaya motor eh. Ay, oo! Murag, naka-remember ko na eh. Libreng sakay ma'am. Siganahan ka? Day ko ma'am, nag-libreng sakay ko ba? Siganahan ka masakay? Pili ka? Murag naka-remember ko. Ikaw na ito. Oo. Kaya pagka naduunan, itakay itong kuwan patatan na babae. Okay, oo. Nakahinundom na ko. Yung wala na ko Okay lang. Uy, signal. Tanong sa unahan na yun, no? sikat. Pedestrian. Sikat. Alright. Abot na tanay. Salamat kayo dong. Wala problema. Di ako tanggal na yun. God bless. Amping sa biyahe kanunay. Salamat. Right, pero kataman babos.